Nagkinang kahayag na may ulam si mong una. Ug kini, tawag kini nga itong tuluman nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Bayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Ilin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Pablo, 50 anyos, minyo ug may mga anak. Itago na lang sab ang akong address diri sa Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga akong napalit. Kumplito ko sa akong gikuptan nga mga papilis. Apan, nagka-problema paghihapon ko. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsay toyo adtong Noy Isidro nimo Pablo? Doon ako no sa ibaligya na ako nga basakan. Basakan lang. Aw, yuta gud nga may basak. Og maayo ang ani ini. Nindot ang patubig kay napabor sa usa ka tubod. Nya, doon na po'y irigasyon. Basta kaway problema ang pwesto. Unya, limpyo ang papilis ana. Naaman kon siya'y tituluan na sa unang tag-iya. Ha? Uy, dili di siya ang unang tag-iya ana. Second owner na siya. Pero na niya ang titulo. Basta kayo na titulo. Limpyo gina. Nano niya, interesado ka? Oo. Kay maayo na lang. Doon ako'y kalingawan. O matawag nga atuag yung basak. Dili na magtrabaho o dili atong luna. Sige good ikaw. Pero siguraduha lang yun nga limpyo ang pagpalit nimo ini. Oo, lagi. Huwag naman ko na kulba. Kay doon naman ko na ni titulo. Tinuod yun ang giingon ni Noy Isidro. Nindot og ani ning maong basakan. Kay nindot ang abot sa atong ani karon. Pero Pablo, siguro na lang nato na og pa-transfer sa atong pangan ang titulo. Kay sa pangan, sa unang tag-iya pabayaan ang pangan sa titulo ng atong basakan. Sa sunod na lang tingaling ting-ani. Aron, doon na tayo ikagasto. Uy, ayaw ng unya-unya, uy. Kay lagmit ana, malimtan yun na sa sigig unya-unya. Ay kabalaka naman ni mo ana Nga niya man nato ang titulo. Unya, kay wa pa man na sa imong pangan. May didobisil man ko. Ay, hambot lang nimo, anong unyang unya nimo Pablo. Wa pa baya kakaila sa unang tag-iya ni ana, ha? Si Noy Isidro ra nga second owner ang nailahan nimo. Oo, lagi Ato niya na ako si Sidro Pohon kung andam na ang atong budget para transfer sa titulo. Ha? Uy hala, wala tuod ko kabalita ni mo ani bro. Nga namatay ng unang owner aning yutaa. Ha? Ay pero naapangasawa, ay buhay pa. O ang iyang mga anak. Ginoo ko. Unsaon ang bladi ini ron aron nga matransfer sa kumpangan ang titulo nining yuta? Unsa di ay? Awa ka na lagi. Giinan tabitaw ka. Bawaan ba gid na ako di ay nga mamatay sa dayon ang unang owner ni yuta. Human nato mapalit. Unya, saan na ni mo ron, ha?
Tuon na siguro na akong asawag mga anak ini. Buhi pa man ko ng asawa. Og nahibaw ka ang asawa ni Ana nga nabaligya ng yutaa sa embana? Niya may deed of sale sa pagkabaligya ini yuta ngadto sa second owner. Uy, hati man na dayon na Pablo ha. Basin baya og ma-thank you lang unya ng yutaa nga atong napalit. Recorded by X Thunder Gaming. Giaway ko sa kong asawa sa pagkapalit nako ni yuta. Kisa ba'y nahibaw nga maingon ini? Og sa akong bahin lagi, misalig ko kay may titulo lagi ang yuta. O ni anak ko ang titulo. Ako may nakakupot. Naglangay lang gyud ko sa pagpatransfer ini sa akong pangahan. Og mao to. Miduol ko og suhito ni yuta. Og ang tambag nga papirmaho na mo ang pamilya sa unang tag-iya og extrajudicial settlement. Ug unya, Oo, may pirma ko ani. Nahibaw ko sa pagkabaligya aning yuta kang Sidro. Dito namo ni niya ibaligya ang basakan diyang nasakit pang akong bana. Karon rasab ko mahibaw nga nabaligya sabday ni nimo sa lain Sidro. Ay, oo. Kaya ako naman sa goy na apikis kwarta biyat. Nala, sige, mo pirma ko. salamat in taon kayo na nga mo pirma ka. Dana bang imong papirmahan dong? Oo, niya na nang. Og niya ba sa bang imong mga anak? Ha? Hala, ang uban baya wa na magpuyo din sa among lugar. Kay nangaminyo naman. Uy, mao ba? Pero ato ba sila mapaari dire? Aron nga makapirma sab sila nang? Oo, sige. Ako unyang ingnon ha. Aron masulbad na ng imong problema dong. Salamat kay nang. Mao ba? O bang? Ubalik niya ko dito kung nana ang mga anak ni nang imyat nga makapirma sa extrajudicial. Ay, salamat in taon. Ug maayo lang unta og sama sa asawa, dili lang pod magkaproblema sa mga anak. Ha? Sa ibot ni may pasabot. Oh, basin ba? Ay musupak sa pagkabaligyaan ng yutaa ba? Unsa? Di pa siguro eh. Kay, nagamit ba ya sa, kuan, sa pagkasakit sa ilang amahan ang halin ni yuta Oh, maayo kung ingon anak lang unta, Pablo. Usa ko sa mga anak sa tag-iya aning yutaa. Og supa ko sa pagbaligya ni Papa anang yutaa. Ha? Nganong nabaligya man da ituon na ni Papa? Nga wa mami kapirmang iyang mga anak? Unsa ibot? Ipasabot ni mo, ma'am. Di ko mo pirmahan na inyong papirmahan ako. Og ingnon ko sab ang uban akong mga igsuon nga dili sad mo pirma. Unsa? Agay, mao na lagi na akong giingon ni mo, Pablo. Oh, unsa na? Unya kay... Mga bagaar sa nilagnaong ko eh. Mga baga kay sa lagnaong. Nga dili mo pirma nga, nagamit naman nilang kwarta. Onya, kay dili man ka mamirma ang mga anak sa... Bahala sila. Bahala sila. Ipadayon ko ang pagtransfer sa kumpangan nining maong titulo. Mangita akong paagi. Ang tinuod, naglabad yun ang akong uni ning yutaa. Apan kay may gikuptan man kong titulo o deed of sale ining yutaa, may paglaom pa ko. Ang ako mga pangutana, mao kini mo sunod. Unang pangutana, third owner na ko nining yutaa. O ang titulo, nakapangan pa sa first owner. Kung sabay akong buhaton, aron nga matransfer sa akong pangan ang titulo nga patay naman ang unang tag-iya. Ikaduhang pangutana,
dili mo pirma ang mga anak sa extrajudicial settlement nga akong gibuhat. Dili ba ko makapatransfer ini sa titulo, total, mipirma man ang asawa? Ikatulong pangutana, kung dili na ako ni mapatransfer ang titulo ngadto sa akong pangan, pwede ba na ako nga makiha ang second owner nga nagbaligya na ko niini? Nga wa man siya kapahibaw nako nga patay na di ay ang first owner ini? Ikaw pa itong katapusan. Naana mo ang original nga titulo. Ug may deed of sale ko sa akong pagkapalit niini sa second owner. Ligo na ba kining maong dokumento nga dili mabawi ning yutaan ako? Palihog, tabhangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Pablo. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlawa ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kadlinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course sa mga personal nga mga pangutana, mga problema, Attorney Elaine gihapon oy kanang inyong mga problema sa inyong karelasyon, sa inyong kapikas, ang kanang mga emotional ninyo nga mga pangutana, mga problema, mga pangutana kabahin sa inyong mga kabutangan, dokumento, o uban pa, ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello guys! Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw karong adlaw? Laing adlaw, lain na pud nga drama, og laing suwat og letter sender ang mahatagan og tambag og tubag sa iyang mga pangutana. Of course, kaning atong programa, dalit kaninyo sa RMN, DYHP, no? Og gikan sa RMN Production Center, kauban si Dr. Rene Obra, nga mo'y muhatag nato og tambag sa mga pangutana kabahin sa punto medical, no? Kumusta man mong tanan din ha? Og big shout out sa tanan nga mga mo-like ug mag-follow sa DYHP RMN Cebu ug sa mga padayon nga naminaw nato paagi sa ato ang mga radyo nga naa sa ilahang opisina pero Facebook gihapon day naminaw or sa YouTube layo na kay naabtan ang ato ang programa guys. Salamat sa teknolohiya, salamat sad sa inyong padayon nga pagsuporta, of course. Letter sender si Pablo, mga around 50 years old naman ni siya, may mga anak, minyo, taga Bohol, pero wa siya musulti ug asa siya dapita sa Bohol. Naa siya yuta nga napalit, naa siya kumpletong mga papilis, pero hala na problema man gihapon siya, naawayan pa gani ni siya sa iyahang asawa, kay tungod sa labad ko no, nakalabad sa o nila ng yutaa, pero naana ko no siya gikuptan nga titulo o deed of sale, no? So una niyang pangutana, third owner nako aning yutaa, ug ang titulo nakapangan pa sa first owner. Unsa may akong buhaton aron matransfer sa akong pangalan ang titulo nga patay naman ang first owner. Agoy, ang akong pangutana giunsa pagbalhin sa first owner ngadto sa second owner. Ang kay ang imuha klaro man, deed of sale gibaligya sa imuha pinaagi sa pagbaligya, no? Unya ang iyaha ingon nga second owner siya pero naa niya ang titulo, pero wa kayo ko nakaklaro ha sa drama nato kaganina kung nasaysay ba niya nga ako pong gi-review sa akong gi-review sad sa ato ang suwat murag wa may nakabutang ug naka-indicate kung giunsa pa panag-iya sa second owner, no, giunsa pagbalhin sa first owner ngadto sa second owner. Kung ako lang ning i-assume ang ato ang pagtubag, no, nga mapabali unsaon pagpabalhin, lain-lain pa maagi. Posible manggod nga matransfer ang yuta pinaagi ini. Pwede nga si first owner gibaligya ngadto ni second owner.
Pwede sad nga si first owner gidonate ngadto kang second owner. Pwede sad nga si second owner di ay nanunod kang first owner, no? So, it can either be by sale, by donation, or by inheritance. Okay. Legal na, pwede na siya. Pero, lain-lain pong mga dokumento ang atong gikinahanglan para pagpamatuod nga nabalhin gyud na from the first owner to the second owner. Kung gibaligya, dapat na ay deed of sale nga gipirmahan si first owner ngadto ni second owner. Kung gidonate, dapat na ay deed of donation ngadto ni from first owner gihatag og didonate ngadto ni second owner. Pero kung nanunod si second owner ngadto sa kay tigtag tungod di ay siya, so dapat na ay extrajudicial settlement of estate. Dokumento pa ni ha, inigkahuman, naasad na ibayran ng buhis. Ang pangutana, unang pangutana, naabay, ang atong unang pangutanang tubagon, giunsa pagbalhin. Ikaduhang pangutana, base sa akong gi-explain ninyo kaganina, naabay dokumento pagpamatuod, depending unsang klasis pagkabalhin. Ikatulo, nabayran ba ang buhis? Kay kung deed of sale ang pagbalhin, kinahanglan mo bayad og capital gains tax ug documentary stamp tax. Kung gidonate, kinahanglan mo bayad og donor's tax ug documentary stamp tax. Buros nis BIR, kung ugaling giiredar o gipanunod, naasad tay estate tax ngagbayranan, no? Og documentary stamp tax. Unya kay titulado man, kung asa man ni sa Bohol man ni, mubayad pud ta og transfer tax og registration fee. Dili na nato pwede latangan, no? Ang akong pagsabot sa inyong sitwasyon is gihatag lang sa imuha ang titulo. I hope na akay dokumento para pagpamatuod giunsa pagbalhin or giunsa pagkatag-iya ni second owner from first owner. Okay? Kay kinhanglan para mabalhin na nimo, husayon sa ato nato ang buhis. Akong i-assume nga nay mga papilis, husayon nato tong buhis ninyo. Unya, naraba ni mga penalty kay dapat manggod pagbaligya, pagkamatay, or pagdonate na anay period nga gitagana sa BIR within which dapat atong gibayran. Date na siya usually sa notaryo. Okay? Now, ato sang tan-awon kung ikaw dapat unta nga pagpalit nimo di imuhanang nabayran. So, okay ra na siya nga patay na si first owner basta naalang gyud tong either deed of sale, deed of donation, or kung patay man gani unya si iyang gipanunod isip heir, then ang katong estate tax nakana ra gyud, mao gyud na. That is the only way unya imo pong irehistro, imo pong bayran ang buhis. Okay? Ikaduhang pangutana, dili mo pirma ang anak sa extrajudicial settlement na akong gibuhat. Dili ba nako makapatransfer ani sa titulo total ni pirma man ang asawa? Answer is no. Ngano man. Kinahanglan man, so meaning to say, kani, tubag na gyud ni sa atong pangutana, wa man ni si imuhang suwat, pero duda nako, why dokumento gikan ni first owner to second owner? No? And the only way para mabalhin is mamirma ang tanan nga tagtungod, no, sa settlement of estate nga ila pag yung ibaligya nimo, no? Dapat maugid na dili pwede ang asawa ra kay ang mga manunod ang asawa ug ang mga anak, sila man ang mahimong tag-iya ug kung kinsa ang tag-iya matud pas balaod maoy makabaligya. Dili pwede nga ang usara sa mga tag-iya ang mobaligya sa tibuok, kinahanglan ang tanan nga tag-iya mobaligya sa tibuok. Ikatulong pangutana, kung dili nako ni mapatransfer ang titulo ngadto sa akong pangalan, pwede ba nakong makiha ang second owner nga nabaligya nako ani, nga wala man siya kapahibaw nako nga patay na di ay ang first owner? Posible o pwede, labi na kung giilad ka or bad faith ang iyahang pagbaligya ngadto nimo, no? Mao na ang kaning problema. So ingan anaon gyud nato. Ikaupat ug katapusang pangutana, naa na mo original na titulo ug may deed of sale ko sa akong pagpalit sa second owner. Ligon ba ning dokumentuha nga dili mabawi ang yuta nako? Ang ako ang concern ani is
that kinahanglan gyud ma-establish na to giunsa pagkahimong second owner aning tawhana. Kay timan akong giingon ka ganina, kung kinsay tag-iya, maura gyud pwede magbaligya. So unsa may katungod ni second owner nga mobaligya ana ngadto nimo. So dapat naa siya'y mapakitang papilis para makapamatuod nga naa siya'y katungod mo baligya ana, no? So muna ato ang kanang gusto susihon. So pangutan-on gyud nimo ug ugalin man ganing maabot ang panahon nga mabawi na sa imuha kay di nimo mahusay ngadto sa mga tagtungod ni first owner, I hope masettle lang, pwede gyud nimong makiha si second owner sa kahasol nga iyahang gibuhat nimo nga wa siya'y klarong na maligya o bad faith siya na maligya sa yuta ngadto nimo. Labi na kung wa di ay siya'y right or katungod to sell it. Okay? Mga sukintig paminaw, nag-ingon na gyud ko di pa ko mo ending. Niingon jud ko ninyo guys nga yuta gani. Balik-balikon ko na lang yun ni. Yuta gani guys. Di gyud ta basta-basta mo pagawas og kwarta. Bahalag nandot kay yutaan na ay tubo, daplins da, na ay kamanggahan, na ay balaydaan. Barato kaayo, samot na gyud kung barato kaayong pagkapalita. Inyo gyud nang matngunan. Kung sa abogado pa, amo ginantagog due diligence. O bisaya pa, susiho na tog tarong. Ug naa ba ni problemang yutaa, sakto ba ni, naa ba ni katungod ang kaning namaligya, ani, kumplito ba ni papilis, no? Ug tan-ang yun, giunsa niya pagkahimong tag-iya. Labi na nga, ang imong gipalitan, wa pa na transfer ang titulo. Mo man to'y nakadelikado. Wa ko mumahay nimo, pero I hope you learn your lesson. And I hope mahusay na tanan, ha? Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.